Okay guys, good morning, good afternoon. Maayo din pag-abot news bagong tuig 2023. Mao na taon nga among nahimo ron humagkaog baboy Ara, buwad na punta. Magbuwad na punta guys, utan. Kisa di maglaway ng utana Indot kinang utan ako Pisko kina do. Init pa na kayo, bukal-bukal po ko na. Amin kita. Kaon sa magutan na pod kay baboy bito gabi nga karne, sus grabe ang kolesterol grabe ha. Di mo maikog sa inyong lawas do. Ikog mo panagsas inyong lawas kaon sa magutan-utan. Awa, ay bulat tulo ka buok upat ini. Wala na kaon gagamay rice. Pero na gamay humba nga kuan usa ni humbaan ni sambutan ni may liso-liso ginagmay na humba din liso-liso. Pero kanay kung utan guys maglaway gimi ani ron. Presko pa kay na kamunggay, okra, kubasa, butig or sa kuan pa ni sa Negros pa ni kay bisol di resibo butig. Natinga bitaw ko ning usa ning butig o kaning bisol. Sus. Pag abot ako diri purtigim kay buungan ako unsa ning butig. Ya bisol di ay. Utaan ako sinira, "Ma'am, palit akong bisol." So may bisol diri dong. Bisong kato siya bisong. Di na bisong. Bisol na. Sa di mo na bisol. Bisong guro yung pangitan dili bisong. Bisol. Sa nang bisol di ay butig. Mo din di ay. Dito ko tiyanggi ganina palit ko butig. Kung beta ko bisol, di mo siya gina bisol, bisong. Butig di ay. Awa niya pagayo. Ato i-focus-focus o gamay po kay parang More ko pagkaon ron human sa bagong tuig 2023. Okay. Kitsa uno karon sa bulan sa January. Enero na karon ha. Pagmasaya na kamo pagsugat sa bagong tuig. Ayaw mo sigaway-away diha. Kang happy mo kono. O nila pa to Happy New Year. O gini ingon nga malipayon korong tuiga. Ni kasagaran sa post kay Mayor yun Happy New Year. Sige lang Happy New Year. Apa to na to Bisaya ba? Malipayon kurong tuiga pagsugat sa bag-o dakong tuig. Ana ta to? Di kising Happy New Year. Bisaya man ta, di ba? Okay guys, salamat kayo sa pag tan-aw ning ako ang putahe nga purting pagkapinubriha. Murni pinubri nga putahe. Salamat kayo. Welcome to Edgar Vlog again. Thank you sa lahat. God bless to all sa nagtanaw, sa mga friends, okay, sa mga pamilya. Salamat sa inyong lahat. Okay, tara, thank you.